Mga igsoon sa bagtong Islam, sa kinabuhi sa tao, gihatagan kita ni Allah subhanahu wa ta'ala og daghang mga parti sa atong lawas. Mga mata nga makakita, mga dalunggan nga makadungog, kamot nga makalihok, tiil nga makalakaw, ug kasing-kasing nga mubati ug makasabot. Apan sa tibok lawas sa anak ni Adan, adunay usa ka gamay nga bahin nga kun dili kini bantayan, mahimong hinungdan sa dakong kadautan. Kini mao ang dila, ang lisan. Gamay ra kini, apan ang epekto niini dako kaayo. Usahay labaw pa sa espada, labaw pa sa armas, ug mas makadaot pa kay sa kalayo nga mukuyanap. Kay ang dila mao ang ganghan sa mga pulong, ug ang mga pulong mahimong hinungdan sa kaluwasan o kapildihan sa usa ka tawo. Pinaagi sa usa ka pulong, ang usa ka tawo makasulod sa Islam pinaagi sa shahada. O pinaagi usab sa usa ka pulong, mahimo siyang makagawas gikan sa pagtuo kung siya makalitok o kufur o pagbiyay-biyay sa relihiyon ni Allah subhanahu wa ta'ala. O pinaagi usab sa usa ka pulong, ang lalaki o babae mahimong magkauban sa halal nga paagi, ang paagi sa nikah. Ug pinaagi usab sa usa ka pulong sa talak, mahimo silang magkabulag. Ug pinaagi usab sa usa ka pulong, mahimong maumol ang panaghinigalaay o panagkahiusa. Ug pinaagi usab sa usa ka pulong, mahimong mabungkag ang mga relasyon ug mapunok sa kasukop ug panag-away. Fattaqullah ya ibadallah. Busa kahadlukan nato si Allah subhanahu wa ta'ala o mga ulipon ni Allah. Kaya ang pulong dili ordinaryo lamang. Si Allah subhanahu wa ta'ala nagpakita diha sa halang Quran unsa kabugat ang pulong nga makalapas sa utlanan sa yuta ug sa langit. Si Allah subhanahu wa ta'ala miingon diha sa halang Quran, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا. O sila miingon, ang labing maluluyon si Allah adunay anak. Sa pagkatinood nakahimo sila og usa ka dakong butang nga makalilisang kaayo. Hapit na mga buak ang mga langit tungod niini nga pulong, o mga pikas ang mga yuta, o mga dugmok ang mga kabukiran. Tungod kay sila miingon nga si Allah subhanahu wa ta'ala ang labing maluluyon adunay anak. Tanawa mga igsoon, o sa lamang kapulong nga sayop ug walay kamatuoran apan tungod sa kabukaton niini sa pananaw ni Allah. Ang kalangitan hapit na mabuak, ang yuta hapit mga bigas, ug ang mga kabukiran hapit na mga hugno. Subhanallahil lazim. Apan dili lamang niini ang pananglitan makita unsa ka peligroso ang dila. Bisan sa karon, usa ka pulong sa chismis mahimong hinungdan sa kasuko. Usa ka pulong sa pagpanlibak mahimong hinungdan sa panagbulag. Usa ka pulong sa pagpakaulaw mahimong hinungdan sa dugay nga kasakit sa kasing-kasing. Si Isa radhiyallahu anha usa ka adlaw nakasulti og gamay nga pahayag mahitungod sa laing babayi. Apan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagpasidaan kaniya nga ang maong pulong bisan daw gamay ra
kung timbangon sa pananaw ni Allah, mahimong adunay dakong kabukaton sa silot. Allahu Akbar. Kung mao kana ang kahimtang sa usa ka pulong nga atong giisip nga gamay ra, unsa pa kadaghanon sa atong mga pulong nga wala nato giambingan sa matag adlaw. Mga pulong sa chismis, mga pulong sa pagpanlibak, mga pulong nga walay pagtagad apan nakapasakit sa uban. Ya ibadallah, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam miingon, sa doon nga pagkahubad usahay ang tao makasulti og usa ka pulong nga iyang gihuna-huna nga walay sala, apan tungod niini mahimo diay siyang mahulog sa kalayo sa Jahannam, sa kalayo sa impyerno. Usahay ang tao moingon, joke raman to, istorya raman to, wala ko'y tuyo nga dautan, dili man ni sala kay tinuod man pod. Apan ang mga pulong nga walay pag-amping mahimong makita sa talaan sa mga anghel nga gisulat na o kita manubag sa adlaw sa paghukom. Ya ibadallah, mao nga matagbuntag ang atong mga parti sa lawas daw nagpasidaan sa dila. O dila, kung ikaw matarong, kami usab matarong. Kung ikaw muliko, kami usab muliko. Kay kung ang dila masayo, dili lang siya ang maapektuhan. Apil ang mata, dalunggan ang kamot, huwag tibuok lawas. Fattakullah, busa kahalukan nato si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon sa Islam, sa dili pa kita musaway sa uban, sa dili pa kita musulti, o sa dili pa kita magpagawas sa atong pulong, huna-huna una kung unsa ang mugawas sa imong baba. Kay usahay ang usa ka tawo dili mapildi sa iyang kaaway, apan mapildi siya sa iyang kaugalingong dila. Ang kaaway mahimong makapasakit sa lawas, apan ang walay pagpugong sa dila mahimong makaguba sa iyang dungog, relasyon ug bisan sa iyang kaugalingong kaluwasan sa atubangan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnahu yuhjamu bil lisanihi, apan mapildi siya sa iyang kaugalingong dila. Mga igsoon sa Islam, sa katapusan atong masabtan nga ang kaluwasan dili pirmi makita sa dakong mga buhat o sa taas nga mga istorya. Usahay ang kaluwasan makita sa pinakasimple nga butang, ang paghuna-huna sa dili pa musulti o ang pagpugol sa dila. Kung ang dila mapugngan, daghang kasamo ang malikayan. Daghang kasing-kasing ang dili masakitan, ug daghang sala nga unta mahitabo apan mapugngan. Hinaot pa unta nga ang atong mga dila mahimong hinungdang sa kalinaw dili sa kasamo. Hinuon sa pagdugtong sa mga kasing-kasing, dili sa pagbulag niini. Ug hinaot pa unta nga ang atong mga matagpulong makapaduol kang Allah subhanahu wa ta'ala ug dili makapahilayok kaniya. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Mga igsoon, mga ginikanan sa katuong Islam, kung ato nang nasabtan ang kapuyaw sa usa ka pulong, kinahanglan usab natong masabtan ang epekto sa atong gisulti. Dili dayon kini matapos human nato kini masulti. Kay usahay ang usa ka pulong nga mogawas sa atong baba magpadayon gihapon sa paghatag og epekto bisan human na kita makasulti niini.
Ang mayong pulong mahimong hinungdan sa dugay kaayuhan. Apan ang daotang pulong mahimong hinungdan sa kadautan nga mukatag ug magpadayon sa pagdaot sa uban. Busa kinahanglan kita magbantay sa atong dila. Ug una-unaon una nato sa dili pa kita musulti. Kay ang usa ka pulong mahimong hinungdan sa atong kaluwasan o sa atong kapildihan sa atubangan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pulong sama sa usa ka binhi kung kini itanong mutubo og mamunga. Ug ang bunga niini mukatag ngadto sa daghang dapit nga wala nato damha. Mausab ka na ang mahitabo sa usa ka pulong. Pananglitan adunay usa ka tawo nga miingon, kabalo ka ba kung unsay gisulti ni Pulan kabahin kanimo? Ubura kaayo nga pulong, pila lamang ka mga litra apan tanawa ang mahimong resulta. Nagsugod sa pagduda, misunod ang kasuko, nangabungkag ang panaghigalay, nagkabahin-bahin ang pamilya, ug nagdilab ang mga kasing-kasing tungod sa panagbangi. Ug usahay ang usalamang kapulong mahimong sinugdanan sa pagdumot nga mulungtad sulod sa daghang mga katuigan. Busa dili gyud nato pasagdan ang atong mga pulong. Kay basin ang usa ka pulong nga atong gisulti karon mahimong hinungdan sa kadautan nga magpadayon sa pagkatag. Ug kita gihapon ang manubag niini sa atubangan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa adlaw sa paghukom. Mga igsoon sa pagtuong Islam, usahay ang samad nga naigop sa espada maayo pa. Ang samad nga mabuhat sa kamot mahimong maulian. Apan adunay mga samad nga dili makita sa mata, mga samad nga gitusok dili pinaagi sa kutsilyo, kundi pinaagi sa mga pulong. Pila naghata mga tao nga hangtod karon naghilak tungod sa usa ka pulong nga gipakaulawan sila. Pulong nga ginamagama nila kanimo. Pila naghata mga kasing-kasing ang nabugtok tungod sa pagpanlibak. Pila naghata mga relasyon ang naguba tungod sa usa ka daotang istorya. Ug pila ka mga Muslim ang nasakitan dili tungod sa hampak sa kamot, kundi tungod sa hampak sa dila. Mao nga sa dili pa kita musulti, pangutan-on una nato ang atong mga kaugalingon. Makapahimuot ba kini kang Allah? Makahatag ba kita og kaayuhan? Makapaduol ba kita sa mga kasing-kasing o makapahilayok kanila? Kung walay kaayuhan niini, nan ang paghilom mas maayo kaysa pagsulti. Mao gani nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingon, man sabata naja. Pasabot nga ang naghilom naluwas. Mga igsoon, dinhi nato makita ang dakong bilis sa pagpugong sa dila. Pila lamang ka mga pulong ang gisulti ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apan igo na kini aron maghatag og dakong leksyon sa matag magtutuo. Dugang pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa laing hadith, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sa doon nga pagkahugad kinsa man ang nagtuo kang Allah o sa katapusang mga adlaw, kinahanglan mo sulti o maayo o maghilom. Busa mga igsoon sa Islam, dili tanang butang nga atong nahibawan, kinahanglan natong isulti. Ug dili tanang mabati, kinahanglan ipagawas sa bakba. Ang tinuod nga kusog dili makita sa kadaghang sa atong gisulti, kundi sa atong abilidad sa pagpugong sa atong kaugalingon sa dihang kinahanglan natong maghilom. Mga igsoon sa pagtuong Islam, dinhi nato makita ang dakong kaayuhan sa Islam. Kay kining maurang dila nga mahimong hinungdan sa kapildihan sa usa ka tawo, mauusab ang mahimong hinungdan sa atong kaluwasan. Pinaagi sa dila kita makadhikir kang Allah subhanahu wa ta'ala. Pinaagi sa dila kita makabasa og Quran.
Pinaagi sa dila kita makadasig sa mga nagguol, makahupay sa mga nasakitan, makapahiuli sa mga nag-away, makapahiusa sa mga nagbulag. Ug sa matag usa ka subhanallah, matag usa ka alhamdulillah, matag usa ka la ilaha illallah, ug matag usa ka Allahu Akbar, mahimong bugat nga hasana sa timbangan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa adlaw sa paghukom. Tanawa ang kahibulungan ni mga igsoon. Ang maurang dila nga mahimong hinungdan sa kalayo, mauusab ang mahimong hinungdan nga ikaw makasulod sa paraiso, sa Jannah. Busa ang pangutana dili kung aduna kitay dila. Ang pangutana mao, yun sa nato kini paggamit. Usa ka adlaw si Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu nangutana kang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, unsaon nako pagluwas?" Paminawa pagayo mga igsoon ang tubag ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala siya magsugod sa bahandi, wala siya magsugod sa kalibutanon, wala siya magsugod sa ubang tao. Ang una niyang tambag mao, amsik alayka lisanika. Sa doon nga paghubag, kuntula ang imong dila. Allahu Akbar. Mura giingnan kita ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung gusto nimo ang kaluwasan, sugdi sa imong baba. Kung gusto nimong malikayan ang daghang sala, sugdi sa imong baba. Kung gusto nimong mapanalibdan ang imong kaugalingon gikan sa kalayo sa impyerno, sugdi sa imong baba. Mga igsoon sa pagtuong Islam, kung atong makontrol ang atong dila, pila nagkapanagbangi ang malikayan, pila nagkapamilya ang magpabiling nagkahiusa, pila nagka mga kasing-kasing ang dili masakitan, ug pila nagka mga sala ang dili masulat sa atong mga talaan. Busa paningkamutan nato nga ang atong dila mahimong instrumento sa paghinumdom kang Allah subhanahu wa ta'ala, dili instrumento sa kadautan. Himua kini nga dalan paingon sa Jannah ug dili dalan paingon sa Jahannam, sa kalayo sa impyerno. Ya Allah, limpyuhi ang among mga pulong, bantayi ang among mga dila gikan sa kadautan ug walay kapuslanan nga mga sinultihan. Ug ya Allah, himuang ang among mga pulong mahimong saksi alang kanamo ug dili batok kanamo sa adlaw sa paghukom. Amin ya rabbil alamin.